Pebrero 1, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot ni adtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayong nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.